Duha ka buka kong gikugos na eh. Laag. Ang iapas. Ay, katawa lang mo. Bata rin si lagan ay lagan. Niribi, babi. Ba. Da ko bunal oh. Ay, bunal. Ay lagan kayo nami diri barangay. Yapas na ko sila sa barangay. Na this gym. Matay na ko, wala matay na ko. Ako buhok ba? Ay ko na. Kutasa ay. Oh, dali. Yapas ako mga bata ay. Na ba pa siya oh. Wala, lail, imulo kong gituok, lail. Naog lang, be. Naog lang siya. Oh, nalay. Ay! Giapas na ko sila. Okay. Napay, bata, ay, lagan. Lagan ka. Lagan ka, ha? Ay, pasilos ko, ha? Sirok? Ay, katon sa to. Print ba? Oo. Oh. Ikaw, diing ka. Ing na ka, dili mo laag ha. Basta gabi, kaya basta buntag. Di mo laag. Kapoy kayo, eh. Gapas ani nila, eh. Ay, ginuo ko, mamatay ko. Na-edit. Ay, ginuo ko kapoy. Exhibition mo ko ng anak ng chim-chim. Ilog apas, oy, apas! Dali di. Apas, mininda yun. Ito, ragsay. Mama. Dara day ay! Jim! Kita na ko, Jim! Uyab ta ay. Saka. Amin ako munan. Kapuya. Kutasa na. Kakutas si taon. Diapas ko sa mga bata. Kay naglaag, ng gawas. Tulbis ako. Naglabad ako sa mga anak ng chim-chim kay Portidyo, madlungon na pay raksos, naglumba, naglaag. Hasta sa Andre. Kikatas eh. XL. XL here. XL here. XL here. XL. Taas kinhawa. Puyo ta. Ay! Asa is Andre? Asa?